Keep mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they're talking shit. Nah, I don't give a fuck. Don't waste my time for this. Wah, galing. Sino mo tanaw ya? Kunggul. YouTube na, YouTube. Saan ka? Di ba, patanaw sa mga tanaw ba? Oh, Bebe. oh. Nasa na? YouTube eh. Ang sa ganina ano? Aray, masim tabay yung secure binds. Or, itong bago nila na video. Oo, kung ito ano na. Oh, kita mo na wala. Asa dali? Wala kayo dito no, wala kayo dito no. Oh, katoanan kayo, buha kayo matuhada, oh. Sino ba? Patanaw ako. Samnoy. Oh. Kaya patanaw ako na, Ben. Ha? Patanaw ako. Ano? Good, wala ko dito. Oh. Root na. Oh. Narot na ako dito. Ano ba? Ben? Oo. Ano ba? Katawa sa, magutanaw. Grabe pa kataon pag iguniya. Katawa sa, magutanaw. Katawa hindi ka, kabla ka mong tawa. Alam ka na ako na siya katawa dali. Katawa sa, kabla ka. Ito. Ito siya. Katawa dali. Pero gaya, mapaninig ko ano? Di ka na siya subscriber mo no? Ilan na na? Oh, 800 plus ang maasin. Tapos ning bit. Ito si Kihor. Nasa papunan din. Napit daw. Hindi ko, nag-play doon na ilang isa ka video ro. Na. Kaya sige daw. Awa. Kiyawag. Kasa kaya di sila no? Maasim tabines no? Wala ka kabalo ang Masim Tabines? Oh, kailan ka di? Ay, sus. Sabay mi ana sa una. Sure. Anang Masim Tabines taga Maasim na. Dira mi nagdako sa ano? Balay sa kong ante, sabay mi ana nila. Oh, Alagi. ay close mo ani di ay? Ay, siyempre yung sa pay answer. Sus, wala di ka kabalo di ay. Wala kailan di mo ani gid ay? Wala man din ako nakwento si mo sa una no. Unsa di? Sabay-sabay man mi ana. Oh, Lagi. nagdugay mo ba na ni? Ay, nag-eskwela mi sa Maasim High School. Mo ito ka Pero kaya karon balhin magkukudiri. Malagi to, bili na sila sa Maasim. ang ano? Kailan mo gid kag maayo sila ano? Ay, siyempre. Sabay mi ana sa una. Gwapo po ni secure binds po do. Nag-secure po do. Bago po niyo, gwapo po sila. Bebe, kung maugyapon tong membro, lagi, tag-an ba ko? Una sabay gyapon ako sa una. Kailan nga po ni mo ni? Ay, siyempre, pero mga kababata na nako kay Ingon mo sa maasim ka. Di, pag high school, masing ko pero gikan igog si Kihore, dito ko dito migid-migikan sa akong pamilya, nagbalinig masim, pagka high school na namo. Asa to, elementary dili ka. Ay, siyempre. Kailan mo ni sila ari si Squid ari oh? Oo. Isa po yung membro niya ng Kanang tambo ko na, kaila kayo ko ana kay pag elementary na mo, oh. classmate mi ana, section 3 pag mi sabay man gani mi nagsibat ana. Oo nga, di mo eh. Sus, wala di ka kabalo di ay. Duda naman ko si Mua eh. Kailan naman ka noon na noon? Ay, sabay mi nagdako gyapon na pero hantod elementary lang. Bibi, wow na to ni sila bingita. Tagliban din ka. Ila ka tanan, wa tanan to play ang video. Tapos, ila may taan tanan oy. Ay, kasong na bagong yung training si Pacquiao day oh. Sabihan, tapos ang kahanan nin si... Bebe. Ay, kita na ko ana. Bebe, daw si Pacquiao ana lagi. Kita ko ana. Sure oy. O lagi bago lang. Bago lang ako nakita. Laging tuwing pa man eh. O gani daw siya tong niaging tuig. Pero nakita na ako bago lang ba dire sa akong cellphone. Grabe kong tuhanan niyo. Update man guna o kay Sa babi, tanaw lang ko draw. Tinanong ta ka play video tarong. Wala si ikaluwag di may gisulod. Mali nga balay ngayon. Isinama ng aming team ang paranormal investigator na si Ed Kaluwag. Ay, atong sa KMGS. Ano man, nalapag ka dali. Di nakita na ako alangan. Ano kita ni mo ni? Ang mali man gusto niya good kay pagsulod niya wa siya ng tok-tok awa. So ko kayong espiritu sa iya nganong away yang nangunod. Oh, di ba? Tama ko no. Sus. Ta na ko ana oy. Karon pa ka? Ari mo ay. Mekanik. Ilang tuhanan eh. Muni mo wala kay dita. Dito. Oh, sabi na, Pacquiao mo na mag-research. Ay, kabuang ni mo. Search mo na ikaw sa mag-research. Bago lang ko giludan. Ano lang, tanaw na ko, bagi-register na ko kung nasulod na. Tanawan, nabugto ron. Sala ba din ako?
I-search na dyan si mga paano pagtawad sa duyan. Search, wala. Ay, bago lang, ganun ko nagka-date. Ikaw search ba eh? Wala, gani, ikaw gani oh. Bili lang ha? Tawad siya, grabe. Grabe, komunikal, tanawa. Uy, tikal-tikal niyo mo, bugto noon ta. Tawad dyan, tawad. Pero yung tawad ha. Tawad na, dalis ako. Kita sa kong lambot eh. Matawa na to. Masa na to siya? Hilak. Hilak man. Ikaw naguro to? May rapod eh. Para maka... Ay! Lantog yung mayo. Paano ko? Labas. Ay! Playoffs days. NBA ron. Tama na yun. Si Kari. Katawa man to man. Grabe oh. Grabe si Kari yung libro naman din yung. Sige. Sige. Ba! Ala, di ka dira. Aloy, magsaka lang kog lubi ba? Niya pa siya sunod sa kuha ba? Hindi, musaka po eh. Pagka-amawa. Gawa na naman di ay. Kasi pa siya kang lubi. Tagot-tanaw pa, diri ay. Para libron. Sige. Dang. Kubuang. Gabi, taas. Kita, uy. Gusto man ka? Nahulog ko. Ikaw tikatir ka, masikag tanaw ba? Ganito. Hindi pa tanaw ako, Bi. Ano dito? A few moments later. Ayaw pa niya. Tambayan pa niya niyang gabi. So, hindi na may wifi, ari mo ay. Kaya ito nitarungon para paglingkod niya unya. Bugto ni diretso. Sakit niya ganyan ang lubog. Balik to niya diretso. Atit pa siya. Tuugusag. Naka. Paglingkod, kulog. Yan! Kunikan ko sa mong wifi ha! Ha? Lawat! Ang paligyo mo na ako ginapangita ligyan niya. Ay! Sakit! Atay! Putol! Agad ang duyan! Dong! Saan ka Nagkuhan ako karang profile para sa Facebook. Ay, luya eh. Isang duyan eh. Ay, wala ako nang ipotol ganyan. Ipotol lang ako na. Didog. Yan rapit na ako mag-inagpon. Papicture ako para sa profile sa Facebook ba? Mo naman nabugto ang duyan. Bugto rin oh. Wala, oy, bugto naman ni daan. Uli na. Ayun, kunik kami, baby. Disconnect na ko. Grabe na siya, Ay, nalagi. Kaya wala kang gabay sa binulan. Grabe. Dalua po ni mo, eh. Uli. Wala lagi dita. Wala kang alog tanan. Uli na dito. Ate, mag-post lang po sa kung kuhan ba? Profile ba? Uli na. Uli tao dani. Lahi. Pag hindi biktima. Pagka-amawa. Ay! Nalang! Dad! Ay, ulit. Garo man si Payat. Sa kaya to. Na yung ano. Paano? Eh, yan na lang. Ipot. Sige. Ba! Ay. Paminawi bay, para klaro ni mo bay. Nagtakura imong ulong may gamay. Hilas gabay, pahipi gamay. Sa mga walay angay, naghilas-hilas rakang mangamit